Hello, what's up mga kapanilit? So another video na po no. Kini akong video karon na tips ra ni ba kanang ay kung naa kay gustong buhaton, buhata gid aya gid paapektuhan ng mga tawo nga nasa kilid nga negative kay tan-aw sa imuha. For example, ang anak kay buhaton, magnegosyo ka. Dayon makadungog ka sa istorya nila nga di na maasinso, di na siya sinso. So pasagdain na sila unsay lang naon basta ang importante unsay makapalipay nimo mo yun na mo buhaton parehas sa ako karon nag-vlog ko naghangay mangunahuna nga maram na siya buang oy gaghagor na siya may pay nanilhig na siya may pay namungay sa ilaha malipay pa na iyang mama. Ako wala jud ko masuko bisag kas agid dili ko paapektuhan ng mga tao nga maingon og mga negative kay para na Pero kagbuan nga vlog samok karon ka. bantay ka puman video na ko Los di mo ora kagbuan.